Ning panahon sa Pasko, sagad sa andamon nga pagkaon ang mga karne. Ang City Veterinary Office miawhag sa mga mamalitay nga tan-awon yun kung inspeksyonon ang karne aron masigurong luwas. Si Chona Carrion sa report. Dili ikalimod nga paboritong andamon sa lamesa ang nagkalain-laing klaseng sudan nga karne. Apan pahimangno ni Dr. Mary Thesa Alo, ang Talisay City Veterinarian, nga sa dili pa mopalit og karne, mababoy man, mamanok o kaakaring baka, kikinhanglan nga siguroon gyud nga aduna kini meat inspection certificate. Kaganihang buntag, ang taga City Vet nakasakmit og kapina po ka kilong karning baboy sa Barangay San Roque, humanasuta nga wa kini meat inspection certificate ug gikan sa dili otorisadong ihawan, giihaw kini. Ang maong certificate gibutang sa mga baligyaanan og karne ug aduna usay tatak ang mga karne. Buot pasabot nga nasusi kini og naihaw sa accredited nga slaughterhouse. Nga aslay na confiscate kaniha nga gamay na lang na abtan 10.5 kilos na lang nga baboy, no, mostly sa paa kay wala may ikapakita ang tindera nga meat inspection certificate, so therefore wala na siya ni agi sa ihawan, so makonsider na siya nga hot meat, no, so wata kay bawit nagsakit ba to nga baboy. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.